Brad, sa ang akong pangutana, Brad, so kabahin din yung Santos nga misa. Ang kining Santos nga misa, Brad, so basahon mo yun ang first reading dayon Salmo, ya dayon ang second reading, ya dayon ang Alleluia. Anong masuod man ini kasud sa Christmas, Brad, so anong dili man na ipakanta, Brad, so ang Alleluia? Ora akong pangutana, Brad, so. Salamat kay Brad Diosdado, Juicy Watimar. Lipay kay kung kanungog ni mo nga doon naman ko siya elements kasing-kasing nga lisod gyud sa niyang gibati. Matod pa siyang testimonyo. Yan niya to siya doktor ingon Jose ginaglahi kag milyon kay pirahan din daghang kay tag palitunon nga mga tambal usab ma-confine gyud ka. Lingo-lingo taon si Brad Watimar taon ko na nag kandidarang minilyon na. May ganit tagbuan niya si Brad Alfia Molinaw. Sa ayaw lang sa paggamit og tambal. Ayaw lang pagtumaro sa mga tablitas ba. Kinila sa ito maha. Kining LA by organic kay kuha man kining liquid. Nga kapinso sa kasimana ka ayaw gyud undanga. Muto yang gituman. Gitagan siya. Kaluis magkahom kay gaan naman yang ginhaw. Gana yung pagbati. Pagbalik niya sa doktor, negative naman. Nawa na katong gibati niya giantos nga sakit kasing-kasing. Manam salamat ning Brad Watimar kay mahigyo ning LA by organic. Ngayon ako gamitin gyud ni kun ini kay nakit-sakit naman ni akong duha ka kining babaw sa kong hawak na kumao na mga bunga atong sa kabatanon pagduwag basket nga bedakdak siminto ba ben akong niirog na akong spinal cord. Akong gitumar. Nawa man di spinal cord kwanto to urinary tract infection. May infected nga na atong magianan sa atong ihi sakit kay na niya mo na maka kamatay gyud nato di na to madali. Salamat sa Ginoo nahayo ko may nakaingatong pag-itchar, pag-release mga waste nga to sa banyo. Salamat kayo. Salamat kay Brad nimo Brad Watimar. So kanang panahon sa Kwaresma di ginaawiton ang Alleluia. Kay kanang Alleluia awit man as paghimaya sa kadaugan sa Dios, sa kadaugan sa Ginoo nga may anhi alang kanato. So gikan siyang pagkatao, pagantos, pagkasakit, although gisalutan sa nga milagro, ang iyang yung pagdaog, ang iyang pagkabanhaw, ang iyang resurrection. Manang so many founders of religion throughout the world. Nanay mga ngan nga sila si kining Muhammad nagtukod sa nganlan natong Islam, nay si tukod sa Hinduism, sa namanan Christian religion sa kalibutan, sama sa kanang tinuan sa mga Chinese Brad Jim. Yes. Buddhism. Yes. So kining ilang mga founders nagamatay man pero wa gyud mabanhaw. Pero si Kristo peligro to kay wa pa siya mabanhaw labi nang dili katuhan og isalikway ug dulumtanan nga tinuhuan. Kay ningon magud si Jesus nga gubaan ninyo kining templo kay si katuog adlaw ako ning pabangunon. Lingo-lingo dayon ang mga Hudiyo kay unsa 40 kapin katuig nga pagpamanday pagtukod sa atong mga katigwangan. Di paguba lang ni si katuog adlaw pabangunon. Kining tawhana impostor gini. Tilimad-on gini bakako ning magtutudlo. Pero ang nagsuwat ana nga sa nag-record sa gisulti ni Kristo, iyan ang gikomentaryohan. Nga ang buot pasabot ni Kristo ang iyang lawas patyon og banhawon si katuog adlaw. Mabasa rin nato sa San Juan 2 nya 19 ngadto 21 nga si Kristo nagpahayag nga patyon siya pero siya mobanhaw siyang lawas. Nagwa pa mabanhaw. Purting pagka paltos sa claim ni Kristo wala mo tuo. Kay wa man mabanhaw. Maingon yun ang mga Hudiyo katong mga eskreba parisiyo nga nag-atbang kani tanawa. Kakon yun kayo. Di ko na tinuod. Kaya man siya mabanhaw. Muna nabanhaw man si Jesus. Muna ningon si San Pablo sa iyang divine commentary. Diyos nun nga paghubad sa pagkabanhaw ni Kristo. Ningon siya nga kay kung ug kami kaplagan nga mga saksi nga bakakon sa Dios og nagatuod kami mahitungod sa Dios nga gibanhaw siya sa Kristo nga wa di mabanhaw ang among pagpamatuod sa iyang mga pagtulunan na himo o mahimong kakawangan kay kun wa pa si Jesus mabanhaw gikas mga minatay
kawang inyong pagtuo o kawang sab ang mga panudlo namo nga giluwat namo nga na kaninyo. Ngamong gipadawat kaninyo. Mabasa rin sa 1 Corinto 15, sinulat San Pablo, niya versikulo 14 ngadto sa 15. So pagkabanhaw gyud ni Kristo, niya mingon ay Biblia may nagsultian. Kanang nagsuwat sa Biblia mo na nagpanday-panday nga nabanhaw si Jesus, dili na tinuod. Kay si Flavius Josephus, usa ni siya ka Jewish writer and kanang tigsuwat o kasaysayan, ang iyangan gi-Latinize kay under man sila sa Roman citizen. Muna ang iyangan Flavius Josephus, ngan nga kining dili Hudyo nga ngan ba, pero mo na silbi kining hubad sa nganes pagkaudiyo sa Latina lingua maong Flavius Josephus. Mga 94 katuig, bago pa lang namatay ang atong Ginoong Kristo na banhaw. Ug sa mga dunay tao, kung manganlan nga natong tao, nga makinadmanon, gipatay. Pinagismando sa mong gobernador nga si Poncio Pilato, pero ikatuok adlaw nagpakita siya sa daghang mga tao. Dili lang siya mga tinunan. Nasaksihan nga buhi siya. Human dideklarar nga siya namatay o gilubong kung siya nabuhi, nakikita. So this is one of the testimonies sa mga makinamanon. Si Pliny Minor nga nagsuwat sad sa kaagi sa kining emperador niadto. Niingon sad siya nga doon na Jesus nga Nazaret nun. Nga nagpakita og daghang kaybalungan sa wali o pagtudlo nga lahi sa winalihan sa uban o sundan sa mga milagro, namatay. Giila nga siya namatay. Pero nagpakita sa daghan niya mga tinunan o sa mga dili niya tinunan. Si Tacitus, Flavius Josephus, o si Pliny Minor, mga non-Christian, mga pagan compilers of history. Nagpamatuod sila. Nga doon na Kristo is no myth, dili tinumutumo, tinuod yun nga doon na Kristo. Nga dinhi sa kalibutan nagpalansang namatay o nabanhaw o tagsa-tagsa ka na to. Doon ay tagsa-tagsa kalinain nga nga mga istoryas tong ginabuhi nga lagmit nasakit ag grabe gideklarar nga walay kayuhan daghan kayo o giayos katingalahan nga pag-ayo ang milagro tungod sa pagsangpit sa ngalan ni Jesus. In fact, si Brad Jim Lapunita nakatunol ako atong usa ka testimony sa usa ka hardcore Muslim nga siya dunay nahitabo niya Brad Jim Yes, sir. nga doon na siya problema dako kayo niya gisangpit niya sa makausa nga ni Jesus ug naayo siya nadawat niyang katingalahan nga milagro. Gumikan niya na he believes that this Christ is really alive, though hundreds of years nga nilabay nga giilagi siyang namatay pero nabanhaw. May masumpayan to ni mo Brad Jim kay kami nakahatag na ko atong sa ka gi-extract nimo gikan sa katinubdan. Yes, Brad. Nga mo usa to sinunod naman sok nga niingon sa Brad nga dito sa ilang panudlo sa diha kuno si Muhammad nga ilang magtutukod namatay apan wala na banhaw. Pero si Kristo sa dihang namatay nabanhaw. So niingon siya nga kung magpabilin siya sa simbahan nga di ang founder namatay unya wala mabanhaw, so it means sa iyang kalag later on di pun mabanhaw. Kasi saan siya sa pundok nga ang magtutukod namatay unya nabanhaw, so later on mabanhaw sa iyang kalag. Tinod, bagi mo itong gi-extract sa ka tinubdan official source. Si Joseph Mario ang pangalan niya, Brisok.